Imbio. Robin Iglio is my God. Good morning sa atong tanan sa kalibutan nga atong gipuyan o kalibutan nga atong himutangan. Karon nato nga lawas o karon nga henerasyon. May buntag nga atong tanan. Karon kalibutan na kamo nga tanan nagsubaybay sa akong FB ug YouTube. Ang history ni Jesus Christ ug ako may kausaban ba o wala? Unsa may bakas ni Jesus Christ nga inyong nakita, ngayon nakita. So sama ba ini? Kuan karon kini siya. Babuslo tong kilid. Nan karon mingon mo nga ako piki ko. Dili ako si Jesus. Kinsa may mopasalig sa inyo diha. Papilion ta mo, pwede 1 week, 1 month, o 1 year nga wala tay kaon ug walay inom. Bisan kinsa ninyo bisa karon pa magsugod dayon. Manulutan yung pirisuhan. Mingon mo nga kon, ipamatud-an ra nako, mingon mo nga ako si Jesus Christ. Pike, dili. Kay dili nako ilaban ang akong dignidad. Labaw sa tanan, dili nako ilaban, ibarugan akong katungod. Nga nibalik ako sa kalibutan aron paghukom sa mga tao, buhi ka man o minatay. Akong balikon, nasabtan ba ni ng 4-star General Spiritual Investigator. Mabitaw ng kasagaran sa madagkong tao. Mismo mga ikliyo, nabay ikliyo ni tandog nako, wala. Nga naman, tungod kay sa pirma, ang kasabot mo usay pirma lagda, silyo. Ano na bago ninyo na ang kamoto? Pirmado nako silyo lagda sa pagkatao pagabot diri mao gyapon no pirmado sa akong lawas pirmado ko pirma karon ang mga tao kung walay pirma walay silyo kolorom o dili piki o dili. Mabitaw na karon ako mo koy problema. Mabitaw ningon nagasulti mi sa akong magulang kay kada akong magulang ang abyan niya bayig laki, ang bata ug tigulang puro babae. Mao to pag present nako pagpailan nako nga ako si Jesus Christ. Nerbinta to yan do kabyan. Matuginan siya nga dapat dili ang kapatid nimo may pagpaila siyang kaugalingon. Lain tao. Pero sa gitubag ginawa ko yan. Kasi alam ko naman talaga na sila hindi maniwala sa akin. Ang sa akin lang talaga darating at darating ang panahon na ni isang tao walang makasisi o makasumbat sa akin. Nagpakilala ko sa inyo lahat. Kaya yung sinabi na, yung nagsabi, hindi totoo. Kaya sinabi ko nga sa inyo, ibahin ko ang kwento. Tingnan nyo, titigan nyo mabuti itong hugis ng aking mata. Tingnan nyo ang lens ko. Kaso wala kasi, hindi nyo kasi nakita si Jesus Christ ng totoo sa totoo lang. Kasi yung katang isip lang yan ni Leonardo da Vinci, yung pinta ba ni Jesus Christ. Wala nakakita kang Jesus Christ sa sinaunang kapanahonan. Gawas lang sa kanyang mga kasamahan. Yun ang totoo. Kasi bago nagawa tong kalendar, yun ang history kay Jesus Christ. Nagsugod ang adlaw gikan sa Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado ug ang ikapito nga adlaw mo kanang adlaw nga Domingo. Mo na siya. Nan karon sa mga tao nga miyembro sa Ginoong Dios Divine Master Ben Idiric Senior, Master King of all Kings, Master Ben Borek Jr., Divine Grand Master mas Madonic Universe. Ang inyong ego ni connect mo sa inyong pangalan. Ang inyong Master Ego ni connect mo sa patkiskinas kalibutan. Kung inyong ego dili Master Ego ni Robin Iglio, nagpasabot nga kamo dili mo taon ni Robin Iglio. Kung yung Master Ego kang Captain Capol Jury, kang Lolo Arjano de la Concepcion, kang Dr. Yustobar, sila ang iyong Diyos, dili sa Robin Iglio. Kay mo man yung Master Ego. Mo nang bantayanan karon. Mo na ako balikon ko. Kung piki ko, kung kolorom ko, giyarin ako diri sa NBI, giyarin ako sa mga pulis diri mismo sa kumpanya Malay. Gisulong na ko ni Madam Jed
gisulong na ko ni Sir Binglin diri mao gini prangkang istorya samot nangyari na si Divine Grand Master mas Madronik the First diri mismo sa panimalay kun ako piki ko kun ako wala ko ni sulti sa kamatuoran hagbaya ra siguro ko nila gikulata o kag gipapatay na siguro ko nila kaya nga naman nagpakaulaw ako sa asosasyon sa kapudungan sa PBM Grobinyan apan walay Gid Ikliyo walay Binglin Ikliyo walay si Mami Glinda Ikliyo walay mitandog na ko nga may Ikliyo si Master King of all Kings Master Bimbo Ikliyo Jr. si Divine Grand Master Mas Madronik the First si Divine Master Bin Idirek Senior o si Alas King the King Rebel Libor Ikliyo Sikan nga naman gipangga ko na ko siya nagod siya gyapon sa kumpa ako lang kita to na makita ninyo niyo na siya sa logo nagbarog dapat yun siya sa babaw akong gimahal ang upat ka Robin mao yun ni prangkang istorya kompleto ang Robin sa kong panit sa kong lawas niya karamingon mong ako patotoo kung na ako itaw dapat mag-meeting na si sekretary na president nanudlo ko sa daghang kong gitudluan wala maganin ako wala maganin mi attendance gitudluan na ako sila kung saan pagpasting kay may na lang pagabot sa panahon walay makan walay minom dili mo basta-basta mamatay nya karon asa mayo kong tao pasyente no daghang kay ko pasyente pero wa ko tao mo na prangka nga istorya kay ako tao ko sa kong Ginoong Diyos Divine Master Bin Idirek Senior Master King of all Kings Master Bimbo Ikliyo Jr. Divine Grand Master Mas Madronik the First magtutudlo hinon ko professor o sa may professor magtutudlo mo na tinuod balikon ko aron masabtan sa tanan sa gitudlo og yatag nga rosaryo o ampo sa Ginoong Diyos Divine Master Bin Idirek Senior magrosaryo ako og siyam ka misteryos unsa may misteryos mao kana siya ang atong kuan duha ka mata duha ka dalunggan duha ka lungag sa ilong baba lubot og kinataw mao kana misteryos unsa may latin ni ana maigsak igmak igum hugir na kom di mo magmumikom makam pusod giputol mao nabuhi ang tao iglorom nan karon ipahinungod ko sa Santissima Trinidad ang Santissima Trinidad mao kana tulo ka persona sa Santissima Trinidad Divine Master Bin Idirek Senior Diyos Espiritu Master King of all Kings Master Bimbo Ikliyo Jr. Diyos Anak Divine Grand Master Mas Madronik the First Diyos Ama ang gipamulong ni Divine Master Bin Idirek Senior i-rehistro ko ang kapunangan sa PBMI sulod lang sa Exchange Commission sulod lang sa 50 years sa Exchange Commission kay pagkaman sa 50 years ito na over ko na kamusok nga man nga mao kining Robinian International apan kining PBMI di mawala kay ang PBMI mao ang gahom ug ang PBMI mao ang kalibutan mao na tinuod tanawan niyo kong figura kamo kaya ka ninyo mo sundog sa kong panagway mag-irmitan nyo ka sa mabagandoot nga katawhan dili ka mo kaon o dili ka minom dili ka mo kaon og tanang may kinabuhi kamo di kaon man siguro mo mga manok mga isda mga hayop baboy baka kanding kung sa man kanang gipangkaon ninyo may kinabuhi na wala ako man ko gikaon ang gikaon ako gulay raman mukaon ko itlog sa manok nya nagpasting ko nibalik ko sa akong regular nga Martes Biyernes no food no drink dili ko mukaon o dili ko minom di po ko mo sima o di po ko modimdim nan karon kana mga doktor og DOH kung tinuoras sila nag-estudyo kinsay bantugan yung doktor DOH scientist itapat sa kuwa testingan nato bisan 1 week lang walay kaon walay inom hilas-hilas lang mga doktor DOH pero gikontrol ninyo ang tibok pagamhanan grabe yun ninyo ba ang DOH mga doktor may pinakadakong mafia ba pinakadakong sindikato sa tibok kalibutan nga magpakadiyos po sila pero na Jimmy Limpot nga nihagit nila why ni Sokol kaya nga naman hadlock man sila mismo silang kagalingon di man nila kaya proteksyonan nyamingon mo wa magud mo kaila sa karakteristik ni Jesus Christ kamo nga tanan nabasa og Bible mao na ni karon yung katubang karon si Jimmy Limpot ni Jesus Christ is the same na ako'y kaila sa una plumira yun akong upload sa Facebook ginanjo ko niya Jim ang kaagin ni Jesus Christ ug mo isara kung nga naman tungod ka si Jesus Christ tanan wa to gikadlukan maggobyerno ka man unsa klaseng grupo sikta tanan gibangga ni Jesus Christ pero wa siya nibangga nga nang haras kun dili diplomasiya yang gihimo
mao gyapon ka karon diplomasya im gimo. Nga naman nagastos ko og load panahon, nag-vlogger ko, nisulod ko sa Facebook, nisulod ko sa YouTube para lang unta kamong tanan maluwas kay balikon ko kapoy wala ay magginusara sa kalibutan. Mabitaw niyo ko sa mga Dr. Duets, kung dili niyo kaya surrender na lang mo. Sige ra mo lockdown. Daghan na nga matay, daghan gikog, madugay kini mga tao mugira na ni sa tanang otoridad sa atong paggobyerno. Kay nga naman giilan na magmay sa mga Dr. Duets. Pati atong pangulo gigago pa sa mga Dr. Duets. Nga naman mi ko gigago. Gigago kay gigawngan man atong pangulo karon sa mga Dr. Duets. Tungod sa pagkabuotan sa atong pangulo. Pareho ko sa kong Ginoong Diyos, Master King of all Kings, Master Bimborito Jr. Siyang pagka-Diyos siya tinore ka, mo dyan niya gamit ang gahom. Nagaanto siya na sakripisyo. Kay Diyos man Diyos siya. Apan ako, balikon ko, dili ako Diyos. Manghuhukom ko. Mo nag-iingon. Kamo tanan nga dili mo tuon ako, pilakadlaw mo tuog yapon mo. Mag-abot inyong luha, singot dugo sa itong pagmayo, pagbasol, ang inyong ulog, agtang ibangga-banggan sa pader. Nga naman nga wala kami tuon ni Jimmy Limpot, nga si Jimmy Limpot nisulti man yung tara sa unod og bunga sa kapunungan sa PBMI Igrobinyan. Nga nawa magina totoo ina matok patotoo. Unsay may tabo karon? Mga matay mo kay nga naman ang ako mga lipuras ako na pong gipaliyok mo ra mangyapon kun di na ko paliyok mga lipuras mga matay ra mangyapon mo tungod sa Dr. Duets. Hunahunaan ninyo ang tao gikan pagkatawa na kumpleto na gikonsagrahan na sa Dios, gibenisyonan na sa Dios. Pero unsa gimo sa matao? Ilang giturokan o sa mga giturok virus, instead nga walay virus ang bata mamatay makasakit pares kung bata mabitaw ni web ko sa DOH kay kung wala ko ni web sa DOH patay na siguro ng bata last kick kay kung bata pero giturokan nila lalim man kang gisukas kung bata yilo nga grapin la puta nan karon ang mga mga mananabang karon gi control ang mga tao mananabang dili na o sinitabo sa pagpaganak sa misis karon. Gikan mi sa dinagat sa doktor dito dili kaya hanyo ko nga nay mananabang dili kay adto jud sa kuan bali sa ospital gikan mi sa dinagat nagpakyaw pa mi og pambot paingon dito sa Caraga ang akong asawa sa kaloy sa Ginoo ang iyang bilat perting dako apeting ubaga halos duha ka palad kay nga naman sige ra gloglog sa nurse. Sige rag CI. Pugson ba sige rag ai nila. Luoy kayo. Dili man kaya nila gipadala mi sa Caraga. Dito sa Surigao. Mo na giingon karon wala ang kagawas ang tao gikuha og katungod ba. Luoy kayo ang mga tao karon. Ang pangutan na kinsa may una, mananabang o doktor. Kamutanan mga bright majud mo. Kinsa may una, mananabang o doktor. Mananabang man siguro wapay doktor itong panahon na. Katiman ba mo sa mga hayop? Nabay mananabang hayop? Sila ra. Mo dapat ang tao. Mayo mo gud mananabang good kay naiko anon kabalo mo yam ba mo tirim-tirim para maodian o dali mga anak ang babae. Pero tungod sa kabright sa mga Dr. DOH gigaw nga nila dili nakapuyde mga anak sa balay. Pero kung mamatay, thank you, salamat lang gyapon. May mamatyo ni tanang Dr. DOH manidagdangan sa kalibutan. Kamo tanang Dr. DOH balikon ko sakto makay nakato na testingan nato 1 week, 1 month, 1 year dili ta mangan wala di ta minom tanaw tag asa kutob yun studio sa sinsyas yung medisina tanaw tag asa kutubong kaya ba ko ninyo kadang tao ni kung patuto ko testingan nato maayo raman mo ama tawag gigago ninyo maayo bilyon ang mga pundo sa gobyerno sa mga doktor og DOH pero unsay gihimo karon gipangwarta mataw instead nga motabang sa matao daka matao gikan sa Manila gusto mo lis probinsya pandi ka uli ka naman perting mahala ang ilang swab test rapid test o sa klaseng test nila tabang ba na dapat wala na lang matagay pundo sa gobyerno kay gipangwarta man ni mga matao wag ako pala presidente wag ako si Rodrigo Roa Duterte dili ta mo tagag pundo wa man mo ikwenta gikan pa sa Marso hantod karon November 4 na November 4 2020 lockdown lang yapon kada ko sa kwarta nga gipundo sa inyo ha naghata pag reward si Digo mabitaw ni present ko ako ra ko tambal pero di man mumutuon ako o watay mahimo ana kay inyo man katungod ug ako po ning katungod karon
Kung piki ko, kung kulurum ko nga pagkatao, balikon ko, hagbayar ako gikonitan sa may Clio, sa mga release, sa mga Pers 13, Pers 24, sa mga BOT, o BDS PBM Grabinyan. Pero wala. Nagbarog lang gyapon si Jimmy Limpot. Nagsoroy-soroy lang gyapon. Ako nagmalasakit lang ko tanan. Mo na nga wala mo kailan ni Jesus Christ. Si Jesus Christ mo ako karon. Naba ko gikadlokan wala. Si Jesus Christ, wabat dati gikadlokan wala. Mabitaw siya gipapatay kaniadto. Papan si Poncio Pilato ng hunaw. Kay walay sala si Jesus Christ. Ngano gipatay man siya tungod kay mga doktor o di na mga kwarta. Mao ginay prangka gipatay siya sa mga doktor sa mga kaparian kay di na sila ka kwarta. Tungod ka si Jesus Christ wala to ng kwarta. Ako mao gyapon kuha mo ko ng kwarta sa tinuray lang. Kanang infinito Dios. Kani ako mga herbal gihaguan ako na nangalap ko. Apan ko manambal ko diri wa dinay bayad prangkang istorya. Kana ko habak gihaguan man ako na man ni bayad. Apan kini akong sagrado nga tubig. Free ra jud siya kay naman mismo sa balay ni tubod. Gipanghatag ra jud ako daghan na nakakuari diri sa balay. Kinuntinir ilang gidala. Gihatag ra jud ako nila mo jud prangka. Sagrado nga tubig ha, mineral, mahal gani ka mineral. Pero kani sagrado nga tubig, gihatag ra nako sa tumang kasayon. Kaya nga naman gusto ko muhatabang sa akong isikataw. Mao jud ni prangkang istorya. Mabitaw nagmalasakit. May Jimmy Limpot nga ni present ni barog sa tibok kalibutan sa PBM Grabinyan. Wala na ilang Diyos pas kalibutan. Kinitulo ka presyon sa Santa Maridad. Divine Master Bin Idirek Senior, Master King of All Kings, Master Bin Borek Junior, Divine Grand Master Mas Madoni Kirpers. Kanang tanang mga bashers nako, maniyaga normal ra na siya kay gikan kaniya to hugan to karon mo gyapon. History is repeat itself. Si Jesus Christ kaniya to kasapang wala tuoy gitawag sig patuto blast to me to God. Ako wala ko tuoy gitawag gyapon ko patuto blast to me to God. Unsa man na siya? Nabay kalambigitan sa history kaniya to karon wala. Sabta ninyo mayo kana nabasa sa Bible. Dagang salamat. Good morning kanatong tanan. Salamat po ng marami. Paalam.